Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo. Yan ang tatak RMN Radyo mo nationwide. Tatak RMN Radyo mo nationwide. RMN Luzon, Visayas, Mindanao. RMN RMN Radyo mo nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Okay, mga igsuon, mabag-ohan na pud mo ron sa atong tulumanon kay nakahukom ta nga mubalik ta sa atong Cebuano version nga tulumanon sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Niining unang segment no unang edisyon sa tulumanon ni Veritas nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Ato yung nahukman nga mubalik na punta sa Cebuano. Og ang atong Tagalog version recorded lang, himuon lang nato sa balay, dayon atong i-upload diha sa internet. So naagihapon tay Tagalog version. Pero diri sa atong tulumanon sa RMN Dipolog no DXDR 981 AM balik sa ta sa Cebuano o Bisaya no. Oh, last year no, miaging tuig Tagalog man to, no, di ba? Gikan jud to Enero paingon Disyembre Bisaya to o Cebuano. Apan karon niining bag-ong tuig no sa 2014. Balik na puta Cebuano o Bisaya no. Usa sa hinungdan niini kay no sa usa ra ko ka tuig nga Tagalog, medyo hinay-hinay pa man gihapon ta magtagalog. Mao na nga mobalik tas Bisaya pero naagihapon tay Tagalog version no pero ato lang himuon daan no diha sa atong naman pud tay recording sa balay and ato ra pong i-upload diha sa internet parang doon na po'y mga Tagalog nga atong maserbisyuhan ining tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko nga sa Tagalog pa ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko. Okay, sa gihapon kining ubos nyo nga lagad no, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, mao gihapoy magiguban kaninyo sa mong tulumanon. Og niining atong 2014 nga edisyon, ato pong ibalik tong katong style ba nato ba, sistema nato nga modawat og text messages. No?
text messages. Pero unya-unya na lang siguro mga alas 12:20, no? Mga 20 minutes na tong discuss din sa atong tulumanon. Pwede na mo mag-text ang atong cellphone number. Kini lang ako ang kining mobile, no? Ayaw lang sa istasyon, no? O kini lang ako ang ihatag ninyo. Ang akong tuyo aning anong ang ako ang mobile. Parang pananglit og naagali mo'y mga pangutana nga maawahin na, no? Makauli na ko sa balay, mabasa gihapon ako, then maandaman po dayon nato siguro pagka sunod programa nato o sa Domingo kung dili nato matubag, no? Kay kung naamoy mga pangutana karon di nato makaya nga masulod jud nining usa ka oras o sa katak ng tulumanon nato dinhi. Siyempre atong ipa-oktaba na po, no? Ipaunya na po, no? O kana o gamutugod gihapon ng Ginoo nga magpadayon kini nga atong tulumanon. Okay, ang atong cellphone number, no? Naka-globe ta karon, no? Sa miagin naka-smart ta karon, naka-globe ta. 0906-335-6161. Atong usbon? 0906-335-6161. Mao na ang atong mobile number, no? Pwede mo maka-text din ha. And unya na ta musugod og basa og mga text messages, no? Pangutana. Mga after 20 minutes na, so mga 12:20. Mga igsoon, nining unang edisyon sa atong 2014 nga edisyon sa tulumanon ni Veritas ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mubalik po ta sa tema, may labot na sa kaning dugukan yung kaing tema nato nga gitawag na tog pinakauna po ning issue, may labot na sa pagtuong nga mao po'y hinungdan nga biyaan unta ni Veritas ang tinuhoang Katoliko. Kay sa ako nang giingon ninyo, deser ko sa wala pa ko mahimong tigpanalipod sa pagtuong Katoliko o Catholic Faith Defender, nauyog man gyud ang akong pagtuong Katoliko ni adto. Sa ako nang giingon ninyo, hapit jud ko mobalhin og laing tinuhoan o religion. Hapit jud ko maiglesia ni Kristo, no? Kanang gisugdan ni kapatid o igsuong Felix Manalo ni adtong 1914. Kay naamay nag-invite nako, no, akong higala. Di lang nako tas-o ng istorya ana. Kay ang hinoon kahibalo ko nga ang uban ninyo nga nasayod na nako, hibalo na, no? Hapit jud ko maiglesia ni Kristo. Siguro bisag di pa nako na hisgutan, kahibalo naman siguro mo sa kaayong mga hinungdan, no, di ba? O pagtulunan, no, daghan kayong mga pagtulunan sa Katoliko nga wala masabti nga niadto wala po'y nakahatag na kuog kahayag, no? Wala yoy nakahatag na kuog katinawan. Mao nga habit yu kumabalhin ana. Pero wala po tumadayon, no? Wala tumadayon kay naa po to'y laing amigo nako nga gipakuan ko, gihatagan ko og kanang Plain Truth Magazine, no? Plain Truth Magazine, lain po ng tinuhuan nga ang founder ana si Herbert Armstrong, no? Herbert Armstrong nga ang ilang pundok gitawag og Church of God, no? Worldwide Church of God. Dayon sa dihang nagbasa-basa na kog Plain Truth, nagagani naka-subscribe po ko sa ilang correspondence course. Naka-Bible study jud ko sa ila through correspondence course. Gani nahuman ako ng, kung wa ako malimot, 32 lessons, no, sa Worldwide Church of God. Nahuman ako na with kanang mga examinations kaya naapo sila ipadala nga exam kung nakuha gyud nato ba ang ilang gipanudlo og kani dagko kay ko grado ato. Dagko kay ko grado ato kay ganahan man jud kay ko, no, interesado jud kay ko og sa dihang nahuman gyud nako to akong gitandi ang mga pagtulunan sa Iglesia ni Cristo og kadtong kang Herbert Armstrong sa Church of God, no, worldwide. Akong gitandi mas ganahan man ko, mas mo believe, mas mutuo man ko atong kang Herbert Armstrong
nang wala ko madayon jug balhin sa Iglesia ni Cristo og ang akong balhinan unta kanang Worldwide Church of God na pod, no, hapit na gunahon na naku atong mabalhin gyud. Pero wala pod madayon kay atong mga higayon na nakatambong taog Bible seminar nga gidumala sa Catholic Faith Defenders nga usa sa mga speaker ato gani naapoy seminar karon, no, umaabot pizza 10 11, no, pizza 10 ug 11 o 9 10 ba na 10 11 mo anhi, no, si former mayor sa Talisay, Cebu, no, Socrates Fernandez nga kanhi usapod ka Seventh-day Adventist na usa ka Sabadista. Taas po itong istorya ni former mayor Socrates Fernandez nung anong nahimo siyang Katoliko, no. Katong pag-ani niya diri katong ni-conduct siyang Bible seminar ni sulay ko og apil og nahingang ako, medyo na shock ko kay kadtong mga tulo ka pangutana nga akong nahibaw-an gikan sa tinuhuan, gikan sa Iglesia ni Cristo, gikan sa Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong. Particularmente kining atong himuong tema karon, kining issue mahitungod sa larawan. Natubag man sa maong seminar og satisfied kay ko nadawat yun ako ang tubag. Dayon katong mahitungod pod sa purgatorio, kana mga dagko kaibang mga pagtulunan sa simbahang Katoliko nga natubag og satisfied yung kustubag. Then kinipong mahitungod sa mga santos no nganong mudanguptag mga santos nga giingon man diya sa Biblia nga usaretig pataliwala. Satisfied gihapon ko sa explanation og katubagan. Mao nang ni kaingon kung inaaman day tubag ang Katoliko ana. Nya gani ang gihimong instrumento sa Ginoo nga mahayagan ko dili pa gyud Katoliko kanhi, no. Imagine Seventh-day Adventist go to si former mayor Socrates Fernandez, gali akong giila na siya nga usa sa akong mga mentor, no, sa Catholic Faith Apologetics o Catholic Faith Defenders, no, mga igsuon, no. O mao na nga iko gikan pagyud sa dili Katolikong tinuhuan ang gigamit nga instrumento sa Ginoo nga makasabot ko, natagaan ko og kahayag, no. Unya ni-desider ko nga oy naaman day tubag, sulay ko no kog appeal gyud sa grupo, appeal sa Bible study sa Catholic Faith Defenders og tuod man no mga igsuon, hinay-hinay pod tanan ang akong mga pangutana na tubag og gani na zero pangutana, wa na gyud koy pangutana, no. May labot na sa pagtuong Katoliko na amang gay koy wala mahibaw mga accounts na lang siguro, no, mga historical data or unsa pa na, basta dili na kaayo ingon ba nga kinahanglan pagyud pod nako nga para malig-on ko sa Katoliko, hindi na, no. Mga informasyon na lang siguro ang kulang nako. Pero sa mga doktrina wa na gyud pangutana gikan sa larawan sa ining purgatorio nga ingon nila nga di man na mabasa sulod sa Biblia Brad Veritas kanang pulong purgatorio mo na nga dili na katuhuan. Ay, no, gamay lang katinawan, nilang natutason. No, ang tinuod mo na nga ang pulong purgatorio, di kinato mabasa sulod sa Biblia. Parehas na po na sa pulong Trinidad, dili nato mabasa sulod sa Biblia. Pero ang gihinganlan anang mga pulongan naa sa Biblia. Nito utaan ng mga pagtulon-ana, dili tungod sa termino, dili tungod sa letra, kundili sa gipasabot nga naa sa Biblia. Mahimong dili ta mutuoan ng termino, kay termino rago na sa ginaan ng pulong purgatorio. Hindi man po na mabasa litra por litra sulod sa Biblia. Dili po mabasa ka ng pulong Trinidad o Santissima Trinidad ha sulod sa Biblia. Anong mutuo man taan ng litra? Nituo taan na dili tungod sa litra kundi sa gipasabot kay naa sulod sa Biblia. Unsa man daybot pasabot anang Santissima Trinidad. Ang Santissima Trinidad nga usa ka Dios nga nang naa sulod sa Biblia, naa sa tulo ka persona ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Naa ba na sa Biblia? Naa kinaaman ang Amahan, no, nga gitudlo nga Dios, ang Anak
Dios, Espiritu Santo, atong utingkayon jud gayog Biblia, Dios pod. Pero tulo ba sila ka Dios? Dili, usara. No, ang detalye ana ang at ang hirap po ninyo kung ato na po ng hisgutan dinhi ang Santissima Trinidad, no, mga igsuon, mga hikala og mga igsuon. No, ang gihinganlan anang termino ha naa sulod sa Biblia. Nituo ta dili tungod sa litra kundi sa gipasabot nga naa sulod sa Biblia. Mausab kanang pulong purgatorio dili na mabasa sulod sa Biblia, pero ang gihinganlan anang pagtulon-an naa sa Biblia. Asa man? Pananglit na sa 1 Corinto kapitulo 3 versikulo 15. Nga ang kaluwasan maangkon pero iagi sa ka og purga, no? Ilinisan sa ka, no? Naa sa Biblia 1 Corinto 3:15 nga ang kaluwasan makabot gihapon, no? Pero giagi sa ka pagpurga, linisan sa ka kay dito gud sa langit ulay makasulod dito bisan dunay gamayng mansa na nas pinadayag 21:27. So muna mga sample ba no sa atong mga katong akong giingon ninyong gipasabot ninyo nga nasabtan ako sa pagtuong Katoliko. Mao di ay ang pulong Katoliko di ay o ang pulong purgatorio di ay lain putong pulong Katoliko naon sa bato nga nalahi man ako kisgot. Pero hagi siguro gahapon kay gahapon gud dito ko sa plaza. Yan na issue po ng termino nga Katoliko. Na ako higala po nga Iglesia ni Cristo nga nangutahanan ako ana no. Mabasa ba ko nun ng pulong Katoliko sa Biblia? Kung ingon gani po ko nga, depende sa hubad sa Biblia. Kay kanang pulong Katoliko god, kombinasyon na sa Grego o kinatsila. Na kung ang atong Biblia in English ug Bisaya, na kung istiktuhon, wag gitay mabasang pulong Katoliko. Pero kung hubaron dyan ang pulong Katoliko, naaban na sa Biblia. So may but-pusubot anang pulong Katoliko makailapon o lokop sa tibuok kalibutan na sa Biblia na kana dayang Marcos 11:17 nga atong giingon si Kristo no ningon nga atong Ginoo nga di ba ang akong balay pagatawgon kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Pagkatawgon kunog alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? No, sa English pa, sa usak ka pulong, universal. Mao ni but pasabot anang pulong Katoliko. Sa ato pa kung hubaron usab to nato ang pulong ang Katoliko naa sulod sa Biblia. So mahimong ang litra, no? Dili mabasa pero ang buot ipasabot naa sa Biblia. No, mahimong di ta mo tuos litra para sa pag-ingon mahimong di ta mo tuos sa pulong purgatorio pero kay ang gipasabot na amas Biblia mo nang atong gituhuan. So mao na mga igsoon ang mga sample. Yan katong mga diehard kayo nga tigpaminaw sa atong tulamanon. Kahibalo kung kahibalo na mo ani. Kahibalo. Na remind lang ninyo no. Ni ako di ay naghangyo ko ninyo kamong mga Katoliko nga kahibalo gali manalipod sa pagtuo. Ayaw taon ninyo tapigi na, no? Muhangyo ko ninyo, ayaw tapigi na inyong nahibawan. I-share na, ipaambit. Kay mura na siya pagkaon, adi kay mura pagkaon yun. Di ba sa atong nahibawan sa atong pagtuo, duha man ka klase ang pagkaon. Pagkaon nga para sa lawas ug pagkaon nga para sa atong kalag nya dili ra ba na parehas lahi ra ba gyud ang pagkaon para sa kalag lahi mo nang pagkaon para sa lawas. Ang pagkaon para sa lawas mo nang manrabaho ta di ba para kuan kanang parang doon na tayo ipalit og pugas doon na tayo ipalit og makaon no mo na pero ug pagkaon para sa kalag lahi man pud ang pagkaon sa kalag mao man ang mga pagtulon-an sa Dios no. Nasa Mateo 4 versikulo 4 nga ang tao dili buhion pinagi sa tinapay lapang kundi dili buhion usab ang tao pinagi sa mga pulong sa Dios. Mga pagtulon-an ni mahitungod sa tinuhuan ug unsa na atong pagtulon-an naa diha ang mga pagkaon sa kalag. Sa ato pa tinuhuan pagtuo. So kailangan makahibalo ta ana. Nya dili nato na ihinakog no kay kanang kahibalo nato mahitungod sa tong tinuhuan parehas lagi na sa pagkaon pod nga kailangan o kinahanglan pod atong i-share ngadto sa uban. Di ba? Mabitang natay party
Mabitaw natay mga piyesta, mga kasaulogan kay usama na ka venue sa atong pagpaambit sa atong mga gasa, no, mga material, for example na mga pagkaon atong i-share. Ang pagtulunan pus tinuhuan atong i-share. Labi na kay daghang kaayong gigutom sa mga igsuon nato, may labot na istinuhuan kinangalibog na mga pagtulunan nato wala masabte, murag gilubog na punan pa sa mga unsa pa na diha na sulod sa atong simbahan nga wala diri wala didto nga makabalibog. Na mao po hinungdan gani ang uban mobiya na lang sa atong pagtuong Katoliko nga buot ipasabot na kinahanglan sila og kahayag, na kinahanglan sila katin-awan. Nya kitang mga nakahibalo kung dili ta mo paambit, kung dili ta mo share aning atong nahibaw-an, mararaputag ng hinakog ana sa kahibalo. Kanang kahibalo dili na ihinakog. Ako bitaw nakaingon ko nga labi na kung muandar ni akong pagkatawhanon. Muandar gani akong patawhanon, mura man kog maluya ba nga. Anong balik-balik man ko diri taon sa DXDR. Anong muanha pa man kog plaza. Kapoy man na, galing makita pagalit tag samok diha na magdebate na. Anong muanha pa man ko diha. Nga kapoy na, di imputa makakaon ana. Kasi may muhatag na tog kwarta diha sa sige debate diha sa Lourdes Plaza. Aw diha sa plaza, matag Sabado. Nya diri sa radyo sa mabay muhatag na tog bisag piso, ha? Nya tong gihimo diri. Wala. Pero mao lagi ining pag-alagad nato sa atong pagtuo sa atong Ginoo. Kinahanglang ipaambit nato. Nya usa man guni ka abenyo, usa man ni siya kahimanan nga mapaambit nato atong nahibaw-an mahitungod sa pagtuo mo nang ni ata diri sa radyo, mo na ta diag plaza, no? Ngayon noon, di yun malikayan na apoy mga maot nga talan-aon sa paghimo na to, ana. Labi naghapit na to mag-away diya sa pagdebate-debate na to, sharing. Kaya niyang uban, musaway na na to diha, nganong mag-apil-apil ta diha. Well, ang ako po, mingon ko nga, ang akong tungo nga mo ko diha plaza, dili ingon nga makig-away ko, hundili, i-share na ko akong nahibaw-an may tungod sa Katoliko ug akong dipinsahan ang pagtuong Katoliko. Nga naman, kikibalo man ko nga diya sa plaza, labi na mo tindog nga ng atong mga hinigugma nga igsuong dili Katoliko diha. Unsa man to ipangyaw-yawan na atake man yun sa itong tinuhuan. Unya, ug kinigong higugma ta sa itong pagtuong Katoliko, di man ta kaako ana. Di ta kaako nga lusakon, siging atakihon nga di na tutubagon, araba po na sa Biblia. Pedro 5:13 ba na o 3:15 ba na? Kinahanglan andam ta mo tubag. Kay kana atong tubag usa po na siya kakahayag, usa po na siya sa Tagalog paliwanag. Niya kanang liwanag, kanang kahayag di mo na taguan ipasundayag. Diba kung ipasundayag na to des plaza sa to pa natuman na to ng giingos Biblia nga ipasundayag ang kahayag. No, mao na di mo ta mahadlok og mo mangisog na to. Usahay mangisog man punta pero usa man po na kuan ba kana ba para nako usa po na kapag purify nako akong kinaiya ma-purify Dios plaza gyud kay kanhi dali mo ko musuko dili dayon ko musinta pero karon na control lang ako sige kog apil ano man maka-control nako no nga makahibalon ako mohinay og istorya bisag nangisog na akong kaistorya o bisag hapit na gali ko pahiton hapit na ko kanon kay suko gid siya kay nako kay ngano man nalipod jud ko sa pagtuong Katoliko na manalipod jud ko nagkasabot naman ko bisag ikaw naman siguro magkasabot jud ka sa pagtuong Katoliko nalipod jud po siguro ka di ba nahitabo man na ni San Pablo, no? Nahitabo na ni San Pablo. Itong si Saul pa siya, di ba iyang gilutos ang simbahan ni Kristo? Iyang gilutos, pero sa dihang nakonvertir na siya sa simbahan ni Kristo o sa iglesia ni Kristong tinuod, na nalipod na po siya, di ba? Kaya manggali siya yung mga pamahayag sa Biblia nga kinahanglan panalipdan yun nato atong pagtuo. Kana bitaw ang kusog ka ay masaway diya sa plaza. Ang nang apil-apil man mo diya sa plaza. Ay sige raman magpangisog diha. Pero sila kuno pa sulaya og istorya nga kanang naay mga Katoliko mga atake di ba po sila mosinta. Ang kusog diba mo saway mura ba kusog mangisog? Oh, may nana ba? So mao na ako gusto ko nga mawala akong pagkaisog. Dili ingon kanang isog. Nanglam ra pud tag isog kay dito
isog sa pagtuo. Talawa na pud ana no. Ambot na ko ipasabot pa nga kanang anak bang kanang manginsulto ana mo bunga to mga pulong maot diya sa mga discussion. Ako na nang nagkontrol hinay-hinay pero dili pa gid 100%. Mao na nga blessing no in disguise nga diya sa mga discussion diya sa mga debate nakat-on ko og kanang ginagmay nga paubos. O ano man kay madugay ko na tog apil-apil diha. Makita man natug unsay diferensya sa atong approach, di ba? Mura man ning kanang magtuon ka og bike gani. By the way, pwede na mo mangutana kung naamoy pangutana, no? Basin kay hibalo man ko ba nga ang uban akong mga listener medyo nang luod na siguro kay sa miagi na akong tulumanon seryoso ra ko wala kay ko mo dawat og mga text messages. Gawas ni atong mga una natong programa ni dawat ato, di ba? Hasta tong sa Pikas istasyon. Pero ako manggong giusab sa miagi kay akong priority ato nga makat-on jud ko og Tagalog. Wala sa kay ko gipabaldag kay nako sa ubang mga kuan nga akong tulumanon. I-concentrate ko mo nang wala kay ko ni dawat og question. Pero diri sa atong tulumanon karon nga nibalik tas Bisaya kuan na pod andam na pud ko mo dawat sa inyong mga pangutana pinaagi sa text. Pohon gani kung pwede, no? Kung pwede. Umubutang po ta diri og question and answer nga pinagi gyud live gyud, no? Nagis telephone. Pero ayaw sa na, no? Kay wala pa ko'y authority ana. Wala pa ko'y authority ana dinhi sa atong tulumanon. Diri sa ta sa text messages lang, no? Kung nami mga pangutana pinagi sa text message. So ang atong cellphone number mao ni 0906-335-6161. Akong usbon 0906-335-6161. Dayon no blessing kay no mga samtang wala pa question na dawat nato dinhi. Akong i-testimony ninyo, akong ihatag ninyo ang mga positive diha sa akong pag-apil-apil og mga debate nga informal diha sa mga discussion. Akong i-share ninyo of course ang negative, ang positive ug negative kay di man pud ko maingon nga puros gyud positive nang maapil-apil ka diha labi nagmangisog na ka, labi nagmasuko na ka, mamaot man gyud mo manggalin ng ubang makatan-aw diha ganahan umubiya. Kaya nag-away naman, di ba? O nagsagitanay naman, no? Nga dili unta. Mo na yung mga negatives. Pero ang positive, ako pong i-share ninyo unsay positive. Katuuna, katong akong giingon ninyo nga, nakatuon ko og minor-minor sa akong kanang kasuko. Nakatuon ko og minor-minor sa akong dali musinta. Oh, inana, ano man kay mura lagi kang magtuon gali kag bike. Magtuon gali kag bike, dili man na mo diretso makabalo dayon ka. Matumba pa ka, mapangus-pangus pa manggaling ka. Pero kung di gyud ka muundang, moprosigir gyud ka hangtod makabalo gyud ka mo bike na kalma na timing ang imong sinikaran, ingon ana po nang moapil kag kanang mga debate, mga diskusyon nga mga mainit na kapag imo man nang ikuan, imo man na siyang i-analyze. Imo man nang imo man nang labi inig mahuman na mauli na kasbalay mamalandong man ka unsa man to kung gihimo sakto ra to o na dili maayo ato mahibaw-an nimo unsay imong mga sayop so paghibalo nimo sa unsay sayop nimo inigbalik nimo imo na dayon dang hinahinayon og kuriher hangtod makat-on na nimo hangtod nga kalma na dayon ka mo istorya hindi na ka manghisog. Pero ako dili pag ko gali makaingon nga 100% nga na perfect na yun ako ng kanang maayo gyud nga kana bang unsa ta lang kanang weather diya sa dialogue kay lingtaw ra lagi ta natando gihapon ang atong garbo suko gihapon ta musinta mo init gihapon ta pero at least dunay development kaysa dili gali nato na i-practice ay sige lang kag suko-suko da sige lang kag saway ang mga taong magdebate diha ikaw kuno pasulaya istorya kuno mga taong di parehas nimo. No, nga atakihon ka, labi nagpersonalon kag atake, di ka kamusinta dayon, suko dayon, mukha og tao. No, mo na nga ayaw kadlok. Kay musugot ang sa dili, no? Kining gira di man mawala. Daghang klases gira sa pagtuo, gira sa armas, gira sa kultura.
No, gira gubat kultura. Gibalo ba mo mga igsoon? Siguro wala lang ninyo ba nga kining atong panahon ron gagira man sa kultura. Kultura sa kamatayon, kultura sa kahilayan, usa pa ng kultura dihang daghang kultura. Una, ang kultura pod sa atong pagtuo, gusto pod mo aliot, ayaw mo anak, kay ang kultura sa pagkamatuohon, kultura sa pagkakristyano mo, dapat ipasundayag na to, nga ron mo awat ang ubang mga tao. Nakaroon ang kultura ra sa kanang hubog-hubog, kultura ra sa kanang kahilayan ra mo atong ipakatap. Walay ayo na, malipay ang ginawa na. Diri sa atong pagtuo, ato pong ipakigbisog ang kultura sa pagkamatuuhon. Kultura sa kanang yung mahadlokon sa Ginoo nga mahadlok mo buhat og sala mo na diri sa atong pagtuo. Ako galing palabihon, mas maayo pa na ako na makigira ko diha, makigdebate ko sa plaza kaysa magdiha ra ko sa iskina, maghubog-hubog ko, magkahilayan noon sa diha. Kaya gani ka na mga debates plaza, biblikal man na. Masagon mo Biblia. Kapila ka enkwentro si San Pablo og debate, di ba? Si Kristo, no? Ergo niya sa mga Hudiyo niyang kauban. No, mga igsoon, mas palabihon pa na ako na makigira ko, makigdebate ko sa plaza kaysa maglaag-laag lang ko ng kahilayan lang, no? Para lang sa akong kalipay lang, no? Akong kaugalingon. No? Isa pa, makakaton po ko og paghigugma sa akong mga igsuon nga dili Katoliko. Makakaton po ko og mo ni mga positive side sa akong pag-apil-apil sa plaza. Of course, naapoy mga negative. Na magidi ganahan din na hinumdum pa ko doon na to'y kausang nga naay nilabay ga motor amot nakainom ba to nga gisagitan man mi. Iingnan mi kinagabihan na magud mi dito. Gisagitan mi oy pag-undang na mo diha. Kining atong pagkatao pod nga mo aliot po say murag matandog total may pugsagitan po na to bagoy pag sagramig amo diri kinalipay mi ani. Kung sa imong kalipay hala patuyang pod. Pero dili pod maay na wa biya po na ako na himo usap pod to pod kapag sulay si imong kagalingon bang masuko ba rin kag na imo suway nimo. Na imo atake nimo, di ba? Mao na. Ang usap pa sa mga positive side nga akong nakuha des plaza mo apil ko sa mga kanang matawag man gyapon nag-ecumenical. Gani sa pagbasa nako anang basahon no kanang Vatican II. Ang dokumento na to sa atong simbahan. Na may pagka nahiuyon pod, of course na apoy wala mahiuyon. Kanang decree on ecumenism. Basahan ninyo na sa atong bisan na sa PCP2. Second Plenary Council of the Philippines. So, nakbasa magyugoana na mga hiniusang huna-huna sa atong obispo na ada Second Plenary Council of the Philippines. Kung wa ko malimot 1991. Ila po nang gikutlo sa kung wa ko malimot sa maong basahon Vatican II kanang decree on ecumenism. Kanang decree on ecumenism nga kitang mga matuhuong Katoliko kinahanglan makigugoy-hugoy puta sa ato mga igsuong dili Katoliko, no? Nga makig-istorya nila mo na ecumenism. Pero lisod labi na kung ang diya sa ecumenism maghisgot na tagpagtulunan then dili magparehas. Mao na diha na dayon madibate, lantugi rin mag-initay. Gani ang uban pod mulikay maghisgot og pagtuo kay likayan lagi nang magsamok ta. Pero kung ato gyung istudyohan kanang decree on ecumenism, kung ato gyung ayuhon gyud na siya og sabot, wala man gyud po na idili nga magistoryahanay puta sa ato mga difference. Kay kung maglikay gud puta magistoryahanay anang diferensya, kanus apa man ta magkasinabtanay. Kay kana agong dialogue, ang dialogue gituyo na para magkasinabtanay ta. Kadtong wala na to pagkisinabtanay ato tong hisgutan pananglit ang imong igsuon na nasuko nimo. Kinanglan imo gyud ang istoryahon pangutan nimo nasuko man kanako igsuon. Kay kung di ka mangutana kay mahadlo ka mahisgutan ng inyong diferensya kay mag-away noon mog samot na dili gyud mawala ng inyong unsa nang wala pagkasinabtanay. So usa na gihapon sa prosesong hisgutan ng inyong diferensya kay basig nasuko na sa nimo si wa ka kahibalon sa hinungdan istoryahan. Mao na nga para ang akong panglantawan ng ecumenism
Kay ang uban ko mga Katoliko ato pala ning hisgutan ha. Sayop murag para nako sayop ang ilang interpretation sa ecumenism, no? Gani do nang gali pare pud nga nakadungog kog ingon ani. Dili pud tanan, no? Ay pare nga iyang gidiscuss ng decree on ecumenism pero na iyang kaugalingong point of view nga murag para nako sa ako pong nahibawan sa ubang pare lahi man pod. Inoon personal po to niya, no? Kaya ang iyang panglantaw sa decree on ecumenism nga dili na hisgutan ang atong mga pagtulunan nga lahi ikumpara sa laing tinuhuan. Nakaingon ko murag wa man ko kabasaan na sa mga librong Katoliko. Murang nakaingon ko personal interpretation po to sa maong pare. Entitled po siya ato. Kaya dito po ko sa ubang pare lahi ang po ilawaan po nila idili ng ato bang kanang apologetics. Kay naya pare nga personal niya mura mag-ibawal niya ang apologetics. Kay kang apologetics kuno defending the faith murag makahaling lang kuno kalayo ba sa uban nato mga igsuon. Anak ko nga kung mao na bawal na ng apologetics pero nganong naa may daghang libro po sa Katoliko nga nag-auhag na to nga naa gyud ng apologetics. Bisan gani sa Second Plenary Council of the Philippines giingon manggali didto nga kinahanglan ang mga kaparian musuporta sa tumong og maayong tumong sa Catholic Faith Defenders mo ng pagpanalipod sa pagtuo kay biblical man po ng panalipod sa pagtuo. O ingon na ba, no? Siguro diha siguro sa approach. Depende man na sa approach. Kay nakita man gyud ko og kana bang debate to gihisgutan gyud ang mga diferensya, mga pagtulunan, doktrina nga managlahi. Pero wala man sila mag-away, no? Maayo man sila. Na ako'y debate ngalan na upload na ako na siya sa internet. Nga usa ka kanhi Baptist nga na konverter sa pagkakatoliko. Nalimot ko sa ngalan. Dayon ang iyang kadebate usa ka ministro sa Church of Christ, no dili Church of Christ nga kanang dili motuo nga si Kristo Dios. Katong Church of Christ nga gitukod ni Alexander Campbell dito sa Amerika. Ang usa sa ilang ministro nakig-atubang o nakigdebate og Katoliko nga kanhi dili pod Katoliko Baptist, no? Ang debate sila na ako'y kopya ana. Unya very professional ka ilang debate. Bisag gahisgot silang mga diferensya, mga pagtulunan nga managlahi, nga nagsungi, pagtulun ang Katoliko o pagtulunan sa Church of Christ, pero wala man sila magsininghagay. Maayo man nila pagka-istorya, labing man kayo sila sa debate. Kaya wala sila nagsagitanay. Sa laktod nga pagka-istorya, ang ilang debate is very professional. Walang personalan. Pagtulunan ragyod, pagtulunan por pagtulunan. Tindaghan kay kung nakuha nga pagtulunan. Nakuha po nako ang example nga gipakita sa duha, no, sa Church of Christ o kadtong Katoliko nga kanhi Baptist nga inana di ang debate, di kinahanglan nga mag-away ta, di kinahanglan nga magsakit-sakit ta, mahimo man ding magdebate ta nga mahiyo ang atong kabubuton, no, walay personalan. Sa ingon ana pod ba nga kanang decree on ecumenism dili gina siya actually bot pasabot nga likayan ang apologetics. Gani kinahanglan ng apologetics kay tagaan mo na kog example ng mga igsuon. Unsay nahitabo sa atong tinuhoang Katoliko, mohatag lang tag example bisag diri lang sa Pilipinas. Unsay nahitabo nga kadaghanan natong Katoliko pasagdan lang ng mga ubang religion nga mga atake diya sa radyo, sa telebisyon, murabag wala lang tayo paki ba? Na mga pare ngayon na po di po tanan, no? Nga unsay nahitabo nga pasagdan lang ng mga pagtulunan nga mupakatap nga wagi mo pakgang ba wagi mo tubag walay mo patinaw unsay nahitabo bisang dili lang sa Pilipinas. Ang nahitabo na unsa man taron, di ba nagkabuwag sa ta? Nagkabahin-bahin. Nagkaanan ng tinuhuan ron. Ni dag ang Iglesia ni Kristo, ni lambo ang kanang kingdom of God ni kanang kang pastor Kibuloy. Pagkadaghan kang napaydaghan ron, no? Ni dagsang ang panagbahin-bahin ngano man. Kay ang mga Katoliko nga wa taong kay baloon sa mga tubag ug katin-awan napasagdan mo nang natuman ng panultihon nga ang bakak gani balik-balikon mahimo nang tinuod sa pipila ka tawo. Nahimo man yun ang tinuod sa pipila ka tawo. Tagaan mo na kong sample.
daghang kay nanudloan nga ang mga larawan kuno natong mga Katoliko Dios. Kay naas Biblia gidili paghimog larawan gidili ang pagyukbo. Nya kita mga Katoliko daghan man tag larawan dahil muluhod po ta so nag-alaga rin tag Diyos. Nya daghang kay nituo ana mo nang namalhin sila ni Biya / Katoliko. Nanaw kanaw kung pasagdan nato nga may nana walay mo tubag walay mo patinaw. Na murag atong murag nitabang tagtabon sa kamatuoran. Di ba? Kitang nakahibalo kinanglan manalipod jud ta atong eksplikar no kanang atong gibuhat sa Katoliko dili taw na Diyos na atong giludhan. Kana atong pagluhod sa larawan sa mga santos igo pagtahaw ra taho na di taw na pagluhod nga pagpaka-Diyos kay sa Biblia dili kay kanang luhod dili pagpaka-Diyos nang nailuhod nga pagtahod lang. Nakaroon og di mo matudluan ana ang unsa pa nang kaalam sa Katoliko. Di madala man taon murag gipasagdan lang nato mga tawo na dala sa mga pagtulon-an nga sayop. No, nga ang uban ang ilang sabot anang luhod pagpaka-Dios dayon. Nga naa may pagluhod nga dili pagpaka-Dios pagtahod lang kanang gitawag natog veneration naa man sa Biblia. Na mga igsuon. Nga daghang wala kay baluan ako usa gali unta ako bukos na dagets dili Katoliko daw na. No mga igsuon. Din pag-ana nganong Domingo naman ni atong igsilimbang nga adlaw ron espesyal nga des Biblia klaro man ang Sabado. Nya nganong kao man tag baboy kanang sa pana isdang wala himbis nga klaro man sa Biblia Leviticus Deuteronomio gidili man na. Nakaron og walay mutubag ana. O walay mahatag og katin-awan ana. Nga di, wa gyud magkalibog-libog antod mobalhin sa laing tinuan. Samo na mangigsuon, ako dili ko kaako ba no as nahigugma ko sa pagtuong Katoliko. Nga pasagdan nato na. Nya dili po nato ni siya buhaton nga nag-agad ta og kanang dunay mohatag nato. O mao na mangigsuon kaya ang uban po dili mo buhat ani kung dili tunulan no mga igsuon ang atoa sa gugma nato sa Ginoo tagaan ka og madili kinahanglan buhaton nato na kay mo ni atong obligasyon sa atong gugma sa Ginoo no mga igsuon gani no ako tagaan mo na kog murag negative ni siya nga kini bang testimony pero naay pagtulunan kay siguro mahitabo po ninyo. One time no ni nanalipod ko sa pagtuong Katoliko. Hindi gyud sa internet no sa Facebook. Di lang ko maghisgot og ngalan, general lang no. Nagdepensa ko sa pagtuong Katoliko. Dayon na recognize ko na ay mga pila ka mga igsuon nato sa internet nga nakita gyud nila atong pagdepensa sa Katoliko nga consistent gyud no. Makita nila nga atong gugma sa panalipod sa pagtuong Katoliko. Hangtod katong uban nga dili gyud kadawat sa pagtuong Katoliko or di baka bisag Katoliko sila pero dili gyud tanan pagtuong Katoliko ilag yung gituhuan na ay pipila lang nga musaway gihapon nato nganong kita kuan gyud ta 100% gyud ta nga nagtuo gyud ta sa Katoliko kay ang ubang Katoliko gud porsyento lang nga ang ilang pagkakatoliko 25% lang ang ilang gituhuan ang uban 45%, 50%, di gyud 100%. Makaingon ko na kinamong mga Katoliko nga dili gyud tanan pagtulunan sa Katoliko ilang gisunod sama anang may tungod sa contraception. No, kanang mga Katoliko nga mayon sila Katoliko man mi pero supak may anang pagtulunan sa Katoliko nga gidili ng kanang contraception. Na mga Katoliko nga dili gyud full ba. Okay na gisupakan nila nga giingon ra ba sa Biblia ug kun sige tudlo gyud sa tinuoan ni Kristo tanan gyud ipatuhuan dili kay pipila lang. Kaya niingon maguto si Saint Augustine God nga kana ko nung tao o Kristiyano nagpatuong Kristiyano siya unya nahigugma siya sa gospel sa ebanghelyo unya pili-pilion lang niya no pili-pilion lang niya ang unsa gitudlo sa gospel sa atong pagtuo ba ang katong ganahan siya komportable siya mura po iyang tuhuan then katong dili niya gusto dili niya tuhuan. Unsay giingon ni Saint Augustine, kanang tawhana dili gina tinuod nga
nituog siya sa gospel. Kaya nga naman, iya mang gipili-pili. Ang iya ko nang gituhuan, ang iyang kaugalingon. Kaya ang tinuod ko nang nituo sa gospel, tanan o kung sa gimando sa gospel, iya ginang tuhuan, bisan pag di siya gusto. Ang tinuod ko no kang nahigugma sa gospel, batul pa ni St. Augustine, tanan, bisan pag di ka ganahan, kay mo na gimando sa atong ebanghelyo, tuhuan gina nimo. Kay kung pilion lang nimo, ang imong gituhuan ng imong kaugalingon. Ano man, kay ang gusto ra gud nimo imong sundon, katong di nimo gusto, dili nimo tumanon. O sumao na, mao po na. Di na ay mga Katoliko ina na kanang galing mga Katoliko nga ingnon dalang 50% or 45%, ang uban nila musaway pod sa atong gibuhat sa Catholic Faith Apologetics panalipod sa pagtuo. Okay, tanan man yung pagtulunan sa atong pagtuo ato man yung depensahan niya kay musupak man sila, musungi man sila, mo nang ilapod tang atakehon, di ba? Hangtod sa amo ng debate diha, discussion na hangtod mapersonalan na mo, personal na dayon kay kita consistent man kita sa atong pagtulunan. Unya ang personalan nga ilang isulti nato, maingon din sila nga, oy Veritas, pilay gihatag nimo simbahan. Natanawa lagi. Kay mura bag iyang bot pasabot nga nagingon ani ko nga nahigugma ko sa panalipod sa pagtuong Katoliko kay gisilduan ko aning akong pagka-Catholic faith defender. Murag ana nya wala din ko mutubag diretso ba kay ingko matay personalan man ni dayon. Ikaduha kung mutubag ko ani din patulan ako ni basig mapersonalan na po dayon. Ana ko na malandong ko sung galingon sa amo nako ni pagtubag. Di ako na lang pong gisakyan ba ang style ba. Uban sa pamasin nga maundang ra pod ang iyang style. Ni ana lang po ko kamaayo ra unta no. Kamaayo ra unta ano nga naay mohatag na ko ani kay aron makatabang ko nako. Ang ginana ra ko pagtubag. O ni undang mahinoon no. So, kung nidepensa pa po kung maayo ato, o murang ka mangisog po ko na masig mo mudako po to among discussion katura wala hinungdan, di ba? Di ba? So na ba nga, labi na kay ako man yung ipaklaro jud nga kining atong pagkamatuhuon, kinahanglan 100% yun. Kay mo man gunay giingon des Biblia, no? Sa Ebanghelyo nga panalipdan jud ang pagtuo. Kay na ako'y gipost ron diha bago sa Facebook nga niingon ko diha. When we defend the truth, we defend Jesus. Kung atong gipanalipdan ang kamatuoran, atong gipanalipdan si Kristo. Nga naman, kay si Kristo mao man ang kamatuoran. Naana sa Biblia, Juan 14:6. So, unsa ang mga kamatuoran mahitungod ni Kristo? Unsa ang mga kamatuoran nga mahitungod sa iglesia o sa simbahan nga gitukod ni Kristo? Kinahanglan atong itudlo. Unsa ang man ito pagtudlo sa kamatuoran? Isabwag ang atong pagtuo. Dayon, apil na po ng panalipdan atong pagtuo. Nga naman, alang-alang pasagdan lang nimo ng sayop nga pagtulunan mahitungod sa pagtuo. Anang maingon sila nga, dili Diyos si Kristo. Anang maingon sila nga, mga larawan kuno sa Katoliko, Diyos. Uy, musugot lang ka, ana. Kung musugot lang ka na sa ito pag-ipasagda lang nimo mga sayop nga pagtulunan nga kung tun-an na to ang Biblia, dili man tanan larawan Diyos. Siguro sunod Domingo na nako ni pakleo na akong Biblia o uban pa mga bersikulo. Kini moral lang tag overview ba kay unang edisyon pa man ni sa pagbalik sa atong Cebuano o Bisaya version nga tulumanon no ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, ako pong Osbono, atong cellphone number kung gusto mo magmutana, 0906-335-6161. Akong hinayon dahil kay pagpaspas na to. Ang atong mobile number, 0906-335-6161. Kung mo text gali mo, hapit na mo human na itong programa, then wala na tayo igong panahon. At ang ilang po dahil ninyo sunod Domingo. Sama na itong oras karon.
Nanti mo na sa atong gugmas panalipod sa pagtuo giingnan na ta. Pila may gihatag sa simbahan ni mo Veritas. Nakurat ko pirmero bas pagkadungog na ko. Dugay ko ni tubag. Ya, ang ako yung nahimang tubag, ako yung natimana, niingon lang ko, maayo raon ta, ano? Maayo raon ta, ano? Ana gyud ko kay kung kuan makatabang mo po na to. Bitaw. Ang tao na mga igsuon, naaragid po na nimo. Ang akong gipanumpaan as a Catholic faith defender nga dili gyud ko manalipod sa akong kaugalingon. No? Kay kung panalipdan ako akong kaugalingon, I'm ceases to be a Catholic. Both na ngay pasabot, nihunong na ko sa akong pagkakatoliko o Catholic faith defender. Kay kung mayon gay tag Catholic faith defender, ang atong ipanalipdan diha dili atong kaugalingon, kundi ang pagtuo. No? Catholic faith defender. Pagtuong Katoliko mo atong gidipinsahan diha atong kaugalingon. So kung manalipod ta, nya ato ding gipanalipdan ng atong kaugalingon, dili na ta Katoliko ana. Dili na ta tinuod nga Katoliko o dili na ta tinuod Catholic faith defender, kundi Catholic self-defender. Itong kaugalingon mo itong gidipinsakan. Mo gina akong gipanumpaan. O kung doon na may mga anomalya di sulod simbahan, dili po na mo'y atong gipangakuhan sa pagpanalipod. Ako, admitado ko nga naay mga anomalya po sulod simbahan. No? Naay mga abuses. Sukat pa sa una. No? Bisan mga panahon pa ni Kristo. Panahon pa sa unang siglo, naan naman yun ang mga abuso. No? Naan naman yun ang mga abuso. No? Sa mga mga abuso sa una, no? Basahan ninyo ng Libros Corinto. Kanang sulat ni Pablo sa unang Corinto, ikaduhang Corinto. Di ba makakita mo diya, gipangasukan ni Pablo o gipangmaymaya ni Pablo ng mga sakop sa simbahan o sa iglesia, no? Sa Ginoo, diya sa Corinto. Kay naaman po yung mga sakop gud sa pagtuo, sakop sa simbahan nga dili gyud 100% lagi, no. Kung karon ingon ani atong simbahan dili na siya bag-ong butang, no. Panahon pagali gyud sa pagsugod ni Kristo, pagsugod nila ni San Pablo mga apostol, naan na gyud mga sakop sa pagtuo nga dili gyud 100% ang ilang pagka-Kristiyanos. Mo bay porsyento lang, no, mga igsuon. So porsyento nang compromise. Bisag immoral na, hala, buhaton yun, di ba? So, mo na nga, gipangmaymayan ni Pablo mga taong ingon ana. Gani, pras anang obispo, ingon yun si San Pablo, si Tito ba to, si Timote ba yung giingnan? Ingnan niya nga, oy, ang obispo ha, ang pangulo sa iglesia, kung minyo man, kinahanglan, usar, gyud. Wala. Okay, kung minyo ka, kinanglan o saray, daghanon kay wa man manudlo si Kristo anang daghanon ng asawa. Gani, nahinumdom lang po noong ko anak, kay gigamit ra ba po ng bersikulo ha sa mga dili Katoliko, sa ilang atake ng atong mga pare dili magminyo. Mingon sila nga, or sa Biblia, optional man, no? Pwede minyo, pwede po dili, pero sa Katoliko, klarong sayop, kay gidid anjud mga pare o bispos pag minyo. Unsa may atong tubag ana, no? Ato lang move on kay actually taas mo kaning timaha about baob celibacy, no? Inani lang sa kadtong pag-istorya ni Pablo ato ang celibacy optional. Ato pa sa ilang panahon pwede minyo pwede dili ang ministerial. So kung obispo ka, giingnan ka kung minyo ka kinahanglan usara, dili kay kinahanglan magminyo gyud ka. Kaya kung sabto na ito, kinahanglan magminyo, yun na, nakasala si Pablo, kaya di man minyo. Si Kristo di ipod minyo. Ang kasala po si Kristo, kaya waman to siya nagminyo. Dili na naman pagsabot. Katong pag-ingon ni Pablo ato, referido to sa ilang panahon nga ang vow of celibacy optional. So kay optional man para sa ilang panahon,
Mao nang pwede minyo, pwede dili. Kung minyo kinahanglan usara, dili daghanon. Ingon anak na. Yang ang mga ministro gali sa iglesia, akusahan pa ta nga pagtulunan ko na siyawa kay usaman po na sa pagtulunan siyawa kanang pagdili sa pagminyo na sa 1 Timoteo 4. Sayop gihapon na ngano man. Kay kanang pagdili sa pagminyo duha na ka klase. Unang klase tinuod na pagtulunan sa yawa o kanang pagtulunan sa yawa ang hinungdan ana di ka paminyoon kay dautan na para sa sa pagtulunan sa yawa. Sukuhi man guna noo. Unya kanang pagtulunan sa yawa tanan gidid-an di kay pare lang. Mabay kag lalaki ang naigo gyud ana gipasabot ni San Pablo katong grupo na sa unas mga gnosticos. Di na kay na maklaro sa Biblia kay di man gud po ni kumpleto ning Biblia og historical account. Katong heresy nga gitawag mga Gnostics, moto sila. Kay para nila, kanang kaminyoon sayop, dautan mo nang gidid-an ang tanan di lang kay pare. Muna pagtulunan sa yawa. Pero kanang pagdili sa pagminyo, mahitungod sa disiplina, ang rason para sa gingharian sa langit, para makapokus pag-ayo ang atong mga ministro o mga pare diha iragid sa simbahan, dili na pagtulunan sa yawa, pagtulunan na ni Kristo na sa Mateo 19:12, basahan ko ninyo. San Mateo Kapitulo 19 versikulo 12, di ba nanudlo si Kristo anak may tungod sa disiplina nga doon na gyud dili makahimos pagminyo daghan katong hinungdan og usa sa hinungdan kadtong dili magminyo tungod sa gingharian sa langit padawata siya anak. O dili na pagtulunan siya wa nga ang hinungdan dili ka magminyo para makaalagad lagi ko makapokus lagi ka pag-ayos diha sa butang simbahan. Dili na pagtulunan siya wa pagtulunan anak ni Kristo may tungod sa disiplina. No mga igsuon, yun na. Mao na. So, muna ako lang, partial lang na paghisgot mahitungod anang silibas. Dili pag yun ni ingon marathon o detalye. Napatagyapon sa mga overview na ining atong 2014 edition no, sa Ang Kahayag sa Pagtuong Katoliko. Okay, kining isgutan po nato gamay kining mahitungod sa pagtawag gali Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kanang moingon sila daklit lang ba ngano man nga ang iglesia ron gitawag mag-Iglesia Katolika Apostolika Romana nga dias Biblia Iglesia ni Kristo man. Uban moingon pud Iglesia sa Dios. Well, simple sa mubong tubag ingon na nilang. Ang iglesia gud nga gitukod ni Kristo dili kay usara ang katawagan matud pa ni Pablo. Ang prueba na basahan ninyo unang Korinto 14:33 gitawag niya iglesia sa mga balaan. Dayon sa Roma 16:16 gitawag pog iglesia ni Kristo. Dayon sa 1 Korinto 1:1 gitawag pog iglesia sa Dios. Gani tuluran na akong gihatag ninyo, di na nako daghanon no. Isag kana lang tulo. Makita nato nga si San Pablo kung magtawag-tawag siya sa iglesyang gitukod ni Kristo lain-lain pero usara na, di ba? Usara na. Na pag-abot niya itong 110 AD, usa sa nahimong obispo si Ignacio, iyan ang gitawag og Katoliko. So kung atong sabton, ang Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios nga usah, lain-lain ang pagtawag ni Pablo, pag-abot ni Obispo Ignacio, gitawag niya Katoliko. So, both by pasabot kay gitawag og Katoliko ang Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios sa Biblia, mawala na ang iyang pagka-Iglesia ni Kristo kung tawgon siyang Katoliko, dili oy. Ano man, kung tawgon og Katoliko ang Iglesia ni Kristo dias Biblia o Iglesia sa Dios, mulutaw nga ang Katoliko daig Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios o Iglesia sa Dios usara. Samas pag-ingon nga si Simon gitawag og Pablo, dili man mahimong duha ka tawo si Simon og Pedro, si Saul gitawag og Pablo, dili man maduha ka tawo si Saul og Pablo usara man. Si Jacob gitawag og Israel, di man duha ka tawo si Jacob og Israel usara man. Nya kay ang Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios gitawag man ni Obispo Ignacio og Katoliko, therefore ang Iglesia sa Dios o Iglesia ni Kristo og Katoliko usara dili duha.
Ako bitaw, ako ginganlan ko sa kong ginikanan og Silbert, gitawag po kog Bobby, gitawag po ko og Veritas, kay mo na akong radio call. Tulo ba ko katao, kay tulo na kalain-laing ngalan? Dili, uy, usara. Bisan pag daghanong ngalan, basta usara gali ang gihinganlan, usara gyud na. Mao po na nga kanang iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios usara na sa Biblia, gitawag ni sa Katoliko, therefore usara ang Katoliko o iglesia sa Dios. Parsya lang na mga igsoon para pud matuman tong giingon sa Ginoo nga kinahanglan tawgon ni og alang sa tanang kanasuran o universal o Catholic. Okay, no, wala naman tayo igong panahon ng mga igsoon, so walay naka-text karon. Pero pwede ra gyapon mo maka-text. Susunod na lang nato Domingo po tubagon, no? Kung mag-text mo. Gitagaan naman ako ng numero, so andam gihapon ko mo dawat. Ako lang ng hipuso, no? I-save lang na ako na inyong question. Okay, sangalan na lang sa atong mahal na inahan, no? Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan, no? Gikan sa atong mga kaparian, obispo, Santo Papa, kining ubos niyong sulugoon sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga higala igsuon sa technical side ni Ludo Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa alan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.